padong namimusaka Jugang represent featuring straight parma. Paningkamot ang tubag sa kalisod, kapugi o kahago para ang ato ang pangandoy maabot. Napay adlang musunod, dili ta mag-ungot, dapat itay maglihok. Paningkamot ang tubag. Ako nang isa-isay, hindi pinamay-may. Rimaw, fucking story, daghang nagsubaybay. Tuwid kay nilabay, sila nakabantay. Is na ulo pa na sa unang ginagmay. Wild kid, pagkabata, ahigis pangasaba. Sa kapadlungon kay maigo, permis kulata. Yo, para sa kanila sound, Street Pharma Underground Sounds. Ikaduhang battle para karong gabi una. PDRO versus Don V. Yo, ato bakbakan no. Yo. Siyempre, nagkasalamat sa natao na Adel Caron sa mga buwang sa eksena na sa Luwa, Rapolo. Siyempre, shoutout sa Kimuli Vape Shop, WT Jewelry, Street Pharma, Pinuki, Pound Town, Chong Society, Lokwal. Ug sa tanang tao na Adel Caron, ang kinatunugayon by Kids on the Block represent. Everybody makes a fucking noise for PDRO. Ngano kahang ipanabi sa wala. Sila'y madukong kami na ang magsaba. Yo, kinatunugayon by Ampu represent. Everybody makes a fucking noise for Don V. Back boy, makipagtigi among abil di matypo. Lahi ray tripping paldo agining sa Kairon. Takilid ng high score, happy ni ang minor. Ako daw ang manok. Streetwise, Kalye, Pro Goods, Detalye. Shout out yung Philbert Almario sa mga ipsulon niyan paglingaw madara. Hidos Vape Shop, MN Production, Wild Kid Records, Nigel, daghang salamat sa pagtabang na mo diri. Kanibay, wala sila nagkointos, gipili ni Don V nga siya'y mauna, okay rasad ni PDRO. Na-tournament battle, paminaw na to! Round 1, Don V. Check. Saway na ako. Sorry, Shan. Check. Friction of the beatboards. Simply high, kay Basic Ramani ako ang kontra. Diri mas strong ka, pun ako sa bars ka nang makaingon kog full charge. Hinaot nga na andam nimong rounds diri pang turna pusta. Aron di sad ko nga laayon, daghan niingon nga dili ni masayon-sayon aw maayo. Aw natugkin sa diri hangakon magmotor ni iguli ako araning pakamangon. Round 1 game mauni akong warm up, di na ko mo syagit kay dili maman ko warsyak. Mabunog sa kong rounds ukira na amang farma. Check. Wa kay mahimo sa motong suwat na nakoy maniun. Ayaw ka kuratog ang tao manghilom. Way makuyawan dili ni mazero. Sag maglisod di maglibog. Wilay maingon na masulti simple. Kusog panislilo ka na sudlan death zone. Pilinis resulta na predict ni Simpsons. Di ka ilog isuway og sulod sige sukda. Kioti bira di ka porma. Tuog bomba prang mabatumba sa gagikan ko strap nakiglumba wak og di mahimo. Yaw nagipugos mo sabay sa ritmo. Kami ni bahala sa dirig paigo. Ay nagtingog bay ka ikog niya hibaw ani ron. Di abig karaan panganlag pabor. Pasihing kaagi ni mo nga nadalit di abig nagbai dili ka habol. Bisag magtago maklaros karon ug naa kay tsansa ay napagdahom. Ako nay daog maklaro manggod anaon rao. Kay dili na sila magbasig kinsay mas fighter. Upat ka anbo ni duwa muraramig ka cypher. Kanay sir hikontra kog white title mao nako mas wiser higher ang akong gi-expect selection. Anbo ako aning bisikon, bugo ni pagsud, igawas buhong ni selection. Dali ra kay ka Pedro mas lisod ang bit ni friction. Check. Yo, round 1. Shoutouts Korea, KOTB, shoutouts PSK, shoutouts Street Pharma, shoutouts Private Underground. Let's go. Underground Sounds by Gayata, by Naicho, mga kabay.
Sulod sa palasyo, dirigan na po. Orasyon na natong batang kapadon. Sa ngalan sa malahos na yun skahon. Di napadugayon para kakaong. Mga nibisita para na makita ang numero sa ilalom sa lungon. Maglisod magkita, dalira madiga. Kay mayon na yan, oran ni ngayangon. Dili ka daugan, karong ka dauban. Nuta ako so, karong dili matakuban. Doon sa bukog niya ako ang tinuhugan. Gutom na hubogo, ikaw ang ipulutan. Di makabusog, kapilain mo kauban. Di makalusot, di sa pila patabunan. To kang lisod, na imo ang inaguan. Nawag kay isog, ba ni ako ginatok. Pasensyain na lang ko sa kumpulong ikaw mabati. Panawag na lang daan dito tulong isulong ni muro ng kurong lahi. Mga napulo ka ulo ang kayang ipuso ni nga ni dapat mo tahi. Di kay ko guson pa ka sa kagrupo para lang katubo kung makatabi. Pakabati, dapat maayo ka klasigi at mangrungi nagibay. Makidibati palugyo na sagi di puro kalaki ragi ng mugay. Kalahi ko kasi ko ba agibati imo masinati ron magkalanay. Katuho kagahi na imo nga atake ug wa nga hatagi unsay mabigay. Fuck suwatay. Check! Ay tiray! Check! Round 2! Ay tira doy! Beda! Nani oray! Check! Intro pa lang ni Pedro sa'yo mong desisyon niingon unta kag di ko ka simple karon ninyo mismo ubos na kantidad wa katunga sa akong presyo ang igno dagag ni hagad akong gitubag og di ko igura tagad o kiraman ko sa akong pwesto liston gusto pa manis ko ka Winston kanindot lutog trip kalami ninyo nga pampison di ko on huing anime mang chimpo gamit ang kaalam ang gitukod na mo temple gusto sa dog pistol tawa og lyrics no kayon ranin ako ang iya ang pagkabismo kaunig dagam karon ning sulod ni skampo tuog kaarang og sa ako makigbaylo way masanto dili ni makasaylo abaw na nga 14 ako di pugos yung tanto at agad example gusto mo hilamos paunis ka alam nga natapoks mga angkol ay ragang kulok pinini ka amgo ikaw ang Santo Pedro ako'y muhatags milagro surya nga sakit ako ang tuga ng puntirya sige laghapit kon sa hinay nagbaterya tuo kabok haligisod ani kapilya og sige ra aghangyo pasensya di ko baligya uyog ning kalag ako'y linog aning bugo utok sa banga iyang kahanay diri loko lagi nig mag-stack ang burak jud ang mapundo ang imo og mastak kay literal jud kang maungot na ay kagarong magkuminar ang ay ni nga pulihan isugra sa pulihan din harasan na kugihan bata nga gihupitan tawgan kanis multihay di angay nga ultihan sa anira madominan lupig pas na lupigan sulit pa ni superman kulit ni sa multi o busulti ra gitupihan dinini matuling o kapitang katulin sa kulit pas binulti sa kapino kay mapuling ka biyahe nga pag nasira kapok na mo hasira bait sa stalinis para maingon nga hait na timbol rag nagmagic na di kontra kagwa isa ginhawa sa dinha kay di pa ni maong finale nga di kay sa gubot ang gusto kay happy life anbo ang gustong makita ma-appetite waraga rapper districto paganing rhyme among gitiming kanus ama grabe high one of the best way back dirig anisay usas bestseller sa hip hop og halinay amo ang solo kay anbo og mag-design medyo mabitin ko silig paganis time Daghan na gitaw bignaw, daghan na kayo. Isa rabay akong abay pero may MV ito? Nakuha ka rin. Ako, abang nga eh. Nakuha sa Yeah. Ikaduhanan ni buka na hagit rabot sa lamesa gatuo nga gato ka papaniting akong take bisan pagniting umaadunay maaning laki tutulan man ako o kamo basbas man sa diktaboy o kamay na lang ang pakungon na ning rapper nga pangkomon sa gamay na lagatonon pero may gyapon nga katubod pao nang way masumon kung tiyan ni mo gutomon bisan pagpatong-patungon mo kuwag na pagtutungon sige nagatugay magkahinay na daw bigay naus pa ni matus ta di ini gumagimay napus ta kapus pa ni karong hinagibay apos ta ni bilang nakaabay kidali na king katunon tagan silang kasaba dapat ninyo nga dumdumon ng lawumdi ang saba dapat ninyo nga katunon na paggawa sa banga o maigo ayaw kagaya ron dili ka halata sheesh sugay check
laay ba murap niya kani imong gidunol. Nako ni palagaw karon ko ni pitulon. Grabe kaluhag siya diri ko ni lisuon. O jongski on tato mas naapatoy siguro. Grabe kahuyang way bugat nga gidala. Kayang andaman og adlaw way simana. Dini ka puntos oy nako wa kay lamang. O kung mapildi ko nimo ani na lang. Tuo og ka-rival, shock sa kong arrival. Hatagan ni tuwa nga masulit jud inyong finals. May ha, good nimo mo rhyme sa. Ug ako nay mobile makaingon sa jud og time sa. Wise guy, Nick, isgutan ko nimo bisyo. Anbo mo trabaho maklaro nimong kalimpyo. Bisyo, sobraan ska kiro oy thank you. Kusog karon ang anbo ingana mo hol mag-isyo. Nindot jud unta og wa ko nanganda mapildi ko karon aw hinuon do na kay tsansa. Hugo maalarma unsa ka palagra. Paghatag lang nindot ni ingon pagig patagma. Ang jud kasayop nimo gisabong karaan nga piso kontras ka alam nga nang labong. Hagbong katilaw ni saktong kahambog. Kuy mo hang urom sa hugot nimong pangandoy. Saman karon ni bati naggurat. Di abig ka apil kay makasamad ng suwat. Mauna to'y kusog sa imong rounds ganiunat. Kasayang lang sa oras may pagwa ni gihuwat. May paghihuwat total di pansat ka puno. Puros flex akong masulti o dinhani tapugon. O kung sa'y wala nimo ko'y bahala o buhong. Wa pa ka kasaka katilaw na gilubong. Sulit ra mapag-iultihan. Kay basinig sunod siya kay pulihan. O kibuli ka karon ni Don Viha. Pasensya rin masulti maong sorry na. Sulit sa uhoy simpar. Ki-OTP ni si Pedro o nabulingan. O kung masungit ra karon kay Soberman. Pasensya rin masulti mong pauli na. Human Biya, wala tarong ni Pagam. Wala na lawgan sa iya. Maunang bugo mo labok. Resulta sa buwaling bihag. Karon di manlok ni San Pedro. Kasi Pedro gigisa. Tagam. Hey, ano? Hey, ata. Yeah, round 3. Yata nga nung round 3 pa mo kunin mo gilubong, bay. Yata, patay, naka round 1 na. Gilubong na nga to. Lamay, tapos na. Nagani mo mingawon, hilabi mga kabanay ni abot ng panahon nga matapos na ang lamay, tabunan na ang lungon. Salamat sa nakiramay, andam na kong mubaon. Di na ko diri maglangay, usara ang akong pakay. Aron di na mo sanay, di ra ko to makapon. Kailangan ka nga makatay, tangtangon ng patapon. Mga wak dili mo bagay, kuwang kas gibog aton. Di magsilbis binura kay ginubatay, di nung gabay. Sabik ko gipalatay, kay sabik ko makipatay. Di ra ko to tinubagay sa kalab, di buhagay mismong non gihimog. Eh wala man nilupon, sa gusa walay alalay. Ang pangalan wa ni angay, di dapat mahanay. Bati man nga litokon, pero pis dininggi atay. Igorang balikason, pangbawa ra kas kalaay. Dagan pa kog limpyo kon, no gusa kas gipalabay. Bye-bye. Yeah. Yo, PDRO versus Don V. Pakpakan na itong baligo! Yeah, og kung ganahan mo ito nga battle ba, suportain mo ninyo gumikan sa pag-subscribe sa aming YouTube channel. Dara kayo na nanakabugat, pero dako kayo nagtabang para na mo. Judges decision! 3-0 para ka Don V. Shoutout Peter ba? Shoutout Peter ba? Shoutout kay kanay Pedro. Gusto kay Pedro bay. Shoutout sa KOTV, shoutout sa Anbo, shoutout sa Kananeri Underground Sounds. Adrican by congrats Don B, props kay Pedro. Round 1 kang Pedro, round 2 and 3 kang Don B. Sa round 1 klaro naman na si Pedro clean kang Don B kay daghang snaps, but na bawi ni Don B sa 2 ug 3. Maklaro naman daw taas ang round 2, but nakuha niya ang daghang atake ni kuan kanang padung ni Pedro na labinas 3 nya murag nabantayan ako nga ang suwat ni Pedro kay 16 line niya. And congrats ni Don B and props ni Pedro. Yo, graphic dahil sa first round, klaro kayo no, direto sa kuan. Dako kayo, abi na ako, dili na mabawi bitaw dire, dako kayo, dakan kay nawa. Pag second round kay slight edge ni Don V kay nindot iyang mga pareho sila ni punch 1-2-1-2. Mas nindutan ako sa latag, sa rhyme, o sa kadisiplina sa suwat ni Don V. Pag third round kay okay ba silang sabog pero murag short dire niya. Wala kayo nakuha ko nadunggan kayo nga murag ligo bitaw. So, where sa paras kang Don V kay sa second half niya na dito ang mga kusog. So
1 kang Pedro, 2, 3 kang Don V. Yo, Red Knox. Klaro man sa round 1, dagag starter si Don V. So gihatag na ko kang Pedro ang round 1 sa round 2 medyo nakuwangan ko kang Pedro. Ya, daghan og mas nisod nga punches si Don V, daghan siya quotables. Sa round 3 dito na deciding round to nila dili na to pwede disregard ang kang Pedro kay fighter man po diha sa kada sud niya sa beat sakto yung flow pero nakuangan jud ko sa iyang round so gihatag na ko 2-1 para kang Don V.